and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Unsa? Di ba uwa man ko muuyon sa mauni mo plano? Masuko na si Hazel. Labanan mo gihapon ang babae nga mo'y nagtukmod sa imong kalautan? Karen. Ngano? Dili ba di tinuod? Dili ka madawat ni Senyor Emilio kay saop ka lang alang nila. Kita mo'y bagay, Milan. Uwa ka lang makasabot sa imong gipanulti. Nakasabot ko, Milan. Dili ko gusto nga masuko si Senyor Emilio nimo. Dili ko gusto nga magduda siya nga uyab mong duha ni Senyorita Hazel. Mo'y hinungdan nga akong giangkon siyang atubangan nga ako mo'y imong uyab aron dili ka niya pasakitan. Aron dili ka mabunog. Dili ko gusto nga iya kang bunogon kay sakitan ko. Unya mo ingon lang ka nga wa ko makasabot sa akong gisulti. Ako ning gibuhat tungod kay nahigugma ko nimo. Kani ato pa na akong tinago ni pagbatia kay dili ko gustong makaingon kang una-unahon kaayo ko. Nahigugma ko nimo, Milan. Mao na dili ko gustong bunogon ka lang tungod sa usa ka babae. Kita mo ay angay, Milan, kay parehas tang pobre. Og ikaw mo'y wa makasabot sa akong tubong. Nahigugma ko nimo. Ay, Luoy kong Karen da. Noy, ayaw sultihi ang imong senyorita sa naitabo karon ha? Di, di ko gusto mag-uulang akong senyorita. Salamat, Ibutoy. Maodeng sige siyag pangita nimo. Aron iya kang babantayan. Makamao ko man nalipod sa kong kaugalingon, Ibutoy. Yan hindi ka na ako tungod sa panghantis yung mga agaon. Panganti? Katong iyang ingon nga inigbalik niya din magdasi yung mga army. Oo, maulagi. Kanusam ko na siya mobalik din hin. Wa man siya musulti. Pero sayo na na. Kay manawag man to dayon ako. Makalaom ka minimo, Ibutoy? Makalaom dong, manumpa pa ko. Oo. Manumpa ko nga anak gyud ko laban nimo. Kay mo na gitugon sa akong amahan. Salamat kayo, Ibutoy ha. Basta ayo lang sa taong ko kalimti kung to nakaslangit dong ha. Sigurado gid na Pero ayaw gitug ani nga kumahal ha. Ang imong senyorita Hazel ba nga mo na ko tumong. Makalaom ka dong, Milan. Ayaw gid kalimot sa imong senyorita ha. Kun manawag na nimo ang imong demonyong agawon. Nganong niamang ka? Aron magkasulti tagmayo. Wa man tingali tay angay pang panagsultihan. Naawaw ko tungod sa kong gibuhat kay nag-una-una ko. Pero wa ko ikauwaw ang pagtug-an nimo sa tinuod akong gibati. Dili angay ikaw ang pagpadayag sa matuod mong gibati, Karen. Wa ko sawaya ang imong gibuhat. Ugaling nang bisag parehas na kahimtang managlahi lang ang gipitik sa tong kasing-kasing. Alkansi ka, Milan. Nganong alkansim ko? Dali ka rang makitaan sa iyong mga tao. Nganong wa malagi sila makakita nako? Sa dinhi pa sila. Tungod kay na-focus ni Senyor Emilio og sa iyang mga tao ang pagpangita ni Senyorita Hazel. Gitugyan ko na sa langit ang tanang panghitabo, Karen. Ako nang gisalig sa labawong makagagahong ng akong kinabuhi. Kung tugtan gid gusto as langit nga mabiktima sa mga tao ni Senyor Emilio. Okay ba yun? Maulagi na akong gikagulaan. Nawili ko nimo. Daghang salamat nga daghan di mong mawili nako. Giisip ka ba yan akong best friend, Karen? Ugaling lang,
Kuto brigadihang gibati na ko para nimo. Pero iampo ko. Ka makakita ra kag laki nga tinud-anay nga mahigugma nimo. Kung daghan ka gyud kwarta, mahimo mo ang giingon subang doktor nga imposibleng mahibalik pa ang maayo na kong pananaw. Pero niya na ang ebidensya. Pinagi sa kong kwarta, nahitabo gyud ang akong gipangandoy. Maklaro ko ng butang nga gusto kong makita. Bayran mo'g mahal, Hazel, ang imong pagguba sa akong mga mata. Ugma, mamalik ta sa asyenda. Dili na to paibawon si Butoy sa itong pagbalik dito. Wa pa mo balik si Milan? Wa pa man gyud nay. Oh, naunsa. May kumpiyansa ning bataa. Abi kay wa man ang demonyo. Musab na akong gikabalak-an. Hinoon, ikaw manggigipangita sa imong amahan. Bisa na nay. Dili maayo mo pakita si Mahal. Tingalig dunay makasulti sa demonyo kong amahan. Unya, pick up ng akong mahal. Aron mao ni buhatong taming aron mo kawaskit ko. Nay, Uy, mahal. salamat kay ni nagyud tahon kanak. Unsa man ha? Kuan ka ng mahal. Misa si Inoy Butoy nga iya ka da yung tawgon. Kung manawag ng imong amahan aron mo balik din eh. Nakdili lagi mo kumpiyansa. Patuog gud ni Nanay Mahal. Okay. Kay mga mahal taman mo, mapatuo ko ninyo. Ikaw gyud. Maligo na ko mahal ha. Ubanan ka na ko? Ay, mangutaan na pa man. Sige, bita mahal, kaligo na eh. Kami na nanay din eh. Uy, organize lagi ang kwarto. Ay, nang limpyo man si Hazel. Maligo na ko ha. Nay, may ato ko sa bayas yenda. O ako ditong naaptan si Karen. Oh, nagkita mo si Karen? Ay, nayan ang tingog ni mo, nay. Narabi di maligo ang akong mahal. Tingali, iya ko matungog. Anong nagpakita mo kaniya? Tingali, iya ka nang gipanitaan. May ato magani ko sa ila. Naluoy mo gud ko. Ay, wak ko makasabot. Diin man di ay ka. May ato lagi ko sa Bay Asyenda kay makikita unta ko ni Noy Butoy. Sa akong pag-adto dito, wagid ko makabantay nga diha diskarin. Midritsong siya gakos na ko. Uy, may kaibog mang yun na si Karen ni mo ba? Nah, iya kong gipahungaw ang iyang gibati na eh. Mao ko nung iyagid kong gipangita kay di siya gusto nga bunugon ko ni Senyor Emilio ug sa iyang mga tao. Di siya gusto nga maalaot ko. Tungod kay nahigugma ko na siya nako na eh. Mao pa. Nawaw ka siya sa iyang gibuhat. Mo nang midagan pa uli sila. Ay, tao sang Karen, oy. Ug mao tong miadto gud ko sa ila nay. Ako siyang gipasabot. Iyag yung gipakasa ang akong mahal. Saon. Love mo gud kay na akong mahal. Ako naman to siyang giingnan gud. Nga dili ka musugot nga iyang angkunon nga uyab mong duha ngadto ni Senyor Emilio. Loy sab si Karen ay. Naloy ko niya. Dili lalim nga mahigugma ka sa tao nga wa mahigugma nimo. Ay, looy sad bitaw si Karen. Kanagon nga mo adto gud na siya sa kumbinto. Gusto baya sad unta ko nga mogawas aron magkasulti mi. Pero nahadlok ko. Pero di sad angay ka kumpiyansa sa Karen ay. Pero may ba siyang ipatawag ni Senyor Emilio? Tingaling mapugos gid siya sa pagtugad sa tinuod. Ay, maulagi na, uy. Ingon si Padre Damian, okay ra kuno ko kung maoy mo gawas, kay wa ko mailhin ni Senyor Emilio. Pero tingalig pugson si Karen. Na, patay ko. Mao nang dili na lang gyud ko mo kumpiyansa ni Karen.
Kumusta naman ang kaso ni Milan? Hayag na, din. Tinood? May nakasulti na ako. Nga gumagawas na ang court order alang kang Senyor Emilio. Court order? Nga ang tanan niyang negosyo nag-generate sa Hacienda Emilio. Wow! Dumadaog gid eh. Hapit na gani, din. Sa sunod nga, ipatawag ko sa korte. Labi na ipauban sa Milan, nakasiguro ko nga mauna na ang ipaabot ni mong court order. Mubalik na ko sa kumbento dong ha, Milan. Mubalik na ka na Oh, nahingawan ako sa pari. Uy, abi pa lang niya, nagpahayahay ko din Nga ego lang ko niyang gihatod. Ngit-ngit pa manay. Na, kinsa pa may magbinuang og tiguang. Maayo ron kay way makabantay. Yatod di ka na Ayaw, uy. Nganong ihatod pa manggod ko. Mugawas na hinuon ko din ha. Sige na, maadto na ko. Ari lang ko agi sa likod. Diretso naman is kumbento. Nay, ihatod ka lagi na ko. Mauban lang sab ko, mahal. Gusto na ko musimba. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!